na atoy nigawa sa survey Radyo Mandong bang 46% sa kababainhan nag-ingon nga padayon gihapon sila og nakasinati o mga unwelcome remarks or mga pangutana bahin sa ilahang relationship status. Pero sa mo mga single, o nga nung single pa man kayo, pag kuan na, kuan ang sa tawag na, mga anak pakagdaghan. Sa kuan man ni, kanang survey sa Telos International Philippines, nag-release sila og resulta sa survey. Unya, mauto ni gawas nga, daghan daw kagihapon, nakadawat og mga anak nga komento. Ikaw ka, Juman Abi, unsa man imong ikakomento na, unsa pun imong ikatambag? Nalukad yun ko, ana. Pero bitaw mga kasama, daghan ka? Yes, daghan kayong mga body shamers. Kanang ginatawag ng mga body shamers. Dili lang na siya specifically sa mga dagko, kanang mga taba. But even kanang mga payat. Or kanang na yung mga, let's just say, deformities sa kalawasan. Let's just say, dili siya hamis, ingon-ana. So, mo nang ginatawag nga body shamers. Any negative nga ginaingon sa usa ka tawo sa lawas. So, kung tambag ani, sa mga naga-body shame, I do hope and pray na mahibalan ninyo no nga, ang usa ka tawo, uniquely made pud na siya ba? Yes. May mga flaws. So, dili pa sabot, let's just say, dako ang usa ka tao, it doesn't mean nga, wala na siya naning kamot nga magpapayat, and dili po ta pwede manghusga, no, nga, wala kay ginabuhat. We should be careful in giving remarks sa mga tao. Labi na, wala po kakabalo sa mga ginaagihan nila on how to improve themselves. Huwag tambang ni Abi Bibero. Diday ka parehas sa ato day akong amiga. Ano sa man di ayingan sa amiga Radyo Mandong? Sige man siya ka na bitang makadungog nga kada naay makakita niyang higala bang bugatan na nimo. Tambukan na nimo. Oy. Asa ka nagpuyo sa kusina? Nga na ko ginugugong. Grabe na. Barato ra siguro ang buga sa inyo, no? So, sige mo na day Abdi. Mo to nga kuan na siya kanang wala pud siya kanang naang ingon nga ni undang siya kaon. Agyang gihimo. Unsa man? Ni undang na siya patimbang. Kana. Di ka ba sa entry Radyo Mandong?